Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karon mao ang unang Biyernes sa buwan sa Setyembre niya atong gipasidunggan karon ang Sacred Heart of Jesus o ang Alliance of Two Hearts of Jesus and Mary. Niya kinisan ng adlawa mao nga atong ikaduha nga Triduo Mass in preparation sa pagsaulog nato sa birthday ni Mama Mary. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mabag-o unta ang mga kasing-kasing sa atong katawhan, labi na sa atong mga leaders, aron mahunong kining panag-away ug ang kahakog ug ang pagkabakakon sa atong mga kasing-kasing. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa tinuod nga mga grasyas kinabuhi nga makahatag kanila sa kalipay ug kabalaan sa ilang kasing-kasing. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kon mahisama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan sa usa ka tinugyanan nga magbinuotan siya sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua sa pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang ilad nga mga tinaguan o ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlawa magdawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang kaluwasan sa mataron, nagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa mataron, nagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo, aron magpuyo ka diha sa yuta ug magpahimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa mataron, nagikan sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo ang imong dalan, salig kaniya ug mubuhat siya. Padanagon niya ang katarong alang kanimo sama sa kahayag. Masiga sama sa utong tutok ang imong katarungan. Ang kaluwasan sa mataron, nagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo, aron mulungtad ka sa kahangturan. Kay ang Ginoo mahigugmaon sa matarong ug dili mo biya sa iyang buutan nga mga alagad. Ang mga malapason gilaglag ug ang kaliwat sa mga dautan giputol. Ang kaluwasan sa mataron, nagikan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhonon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon ug niadtong adlawa magpuasa na sila. Unya, gisuginlan usab sila ni Jesus niining sambingaya.
Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kon buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mubagay sa daan ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo, kumpiyansa kayong nisulti nga limpyo, matarong ang iyang kinabuhi. Pero wa siya moingong, wa siya ay sala. Pero niingon siya, makaatubang gyud ko sa Ginoo, kay matarong ang akong kinabuhi. Kanus aman ang usa ka makasasala mahimong matarong. Gilingay mong tupad ing na matarong ka. Matarong. Kaya ka na, klaro mo na, sadaan man kayo nagnaong. Ako sadaan sad ko. Kita ra ba usahay, dali kitang moingon nga ako di man jud ko kapugong, sadaan man gyud ko, nga manggitaw nga dili sadaan niya ato dayong dipinsahan ang atong sala. Ang importante di ay nga matarong ta sa matas Ginoo. Pareha bitaw anang kuan kana na ang nabang atong isulo ba nga sinina ba niya magisi sa mata sa normal nga tao, magsulob kag gisi nga sinina, karsones ba or short, dili na gina siya tarong nga pagkasulob, di ba? Hinoon karon na naman say gituyo gyud og gisi-gisi, mo na dili na gina tinarong. Unsa man atong buhaton, tapakan, imo ginang tapakan ang gisi. Nya mo nang naingon si Jesus, kundaan ang imong biste, mo fade naman na, ayaw pagtapak diha og bag-o. Kay kung katong bag-ong panapton mo imong itapak, mulahi man ang iyang color. So, kinahanglan gyud nga nindot siya tanawon. Kana bang muangay ra ba? Nya kanus man na mahitabo nga kita daghag sa pero tarong ya puntas matas Ginoo. Kon matud pang San Pablo, dili tamag hukom sa atong isig katao. Ayaw pakasada ang imong isig katao. Kay saad man sa ni Kristo, ayaw pakasada ang imong isig katao, kay dili sad ka pakasadon sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na dili ka daling masuko sa inyo, ing na di ka dali masuko. Nguban wa gyud mulingi suko kay gnaw. Wa na siya. Nganong masuko man ta, kay ato nang gitagaag sala ang atong isig katao. Mao ni karon ang kalibutan naggubot na, gubat, halab sinawayay, siging hukom, sigig yung tulisok sa atong isig katao, siging tulisok, di na gani mo respeto, bisan pag-unsay imong ranggo, basta makapabor gani ko, tulisokon tagyo ka, insultohon ti ka, dauton ti ka, either dauton ti ka dihas publiko or sa
aktual, personal, o sa social media. Kay ako gyud kang pakasadon. Bisan pag-unsa na kagamay imong nabuhat nga kalapasan, padakuon ginanakog maayo kay ikaw gyud sad-an unya ako maoy tarong. Kana mo'y makapahimo natong saman bati sa matas Ginoo. Nya si San Pablo wa maghukom siyang isikataw kay sugo man na ni Kristo. Ang sunod niyang gibuhat aron mahimo siyang tarong sa matas Ginoo, niingon siya, ang Ginoo ray maghukom nako. Kitang tanan hukman ra gitas Ginoo, way makaikyas bisan pagkadtong labing tinago. Ang Ginoo dili mo gamit og device nga haron mailhan ang atong heartbeat. Sige na tagkaot anang yuta kay gukuro natong heartbeat. Dili ana ang Ginoo. Kita kay Ginoo ang atong kasing-kasing. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ning na unsa ka roy nakita sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Ana. Saban, hugaw o limpyo. Mao na mulimpyo ra sad ning atong kasing-kasing sa matas Ginoo. Basta ang atong kasing-kasing atong ipa-align sa kasing-kasing ni Jesus og ni Maria. Ning alliance of two hearts ba? Atong i-align og unsa may kasing-kasing ni Jesus og ni Maria, maluluyon sa mga makasasala. Kana bang magkaluy-anay ta, magpasayloay ta, magdinawatay ta, dili kay magsigig away, sigig panaway niya. Ato ginang ibutang sa tungunahona ang iyang sayop. Mao ginay sigihan atog balik-balik ang iyang sayop. Mga asawa nga ni aron dinhi og kanang naas online, kinsa ninyo ang dili gyud mohisgot sa sayop sa inyong bana kaniadto? Ta sa kamot. Pulos gyud mo mga buangon, hugaw, kasing-kasing. Kada bang hinumduman gyud ba? Hinumduman og makahimo na sa karugamay sipit. Ikaw wa jud ka mausab. Sa una pa gyud ka. Sige jud hinumdum pagkabatian na. Ayaw na hinumdumi. Ang Ginoo ray mahinumdum ana. Sige mga bana, kinsa ninyo ang di gyud mo hisgot sa apan sa inyong asawa kaniadto hangtod karon ta sa kamot. Parihara dem. Abisan ganig pari, nakahimulag sayop ang pari karong adlawa, karong higayuna kausa, nakapamabdos tingali. Sigihan naman ginani mong sige, bisag asa magbisa ang pari, inol, ana. Sige gyud hunahuna. Naaman ay ko. Kapadersiano ko, klaro. Ana man gitay dili maayo nga binuhatan, pero ayaw hinomdumi, ayaw hukmi nga mao gyapon na siya karon kay do na tay constant renewal sa matas Ginoo. Ang iyang gusto matud pa niya bag-ong bino, bag-ong sudlanan. Sige gitag renew, sige renew mo nang ang Ginoo mo tan-aw siya sa atong renewal, di siya mo tan-aw sa atong kagahapon. Ang iyang tan-awon karon unsa may imong buhaton. Kung kagahapon manglibak ka, karon manglibak yapon ka. Zaway. Kung kagahapon di jud ka mo palit og slot, karon unsa man mo palit na ka. Kung kagahapon porti nimong laguta ng imong bana, karon moingon na ba kaniyang I love you? Kung kagahapon porti nimong saway ni Padersiano, karon moingon na ba ka okay na ko nimo padre? Sawan. Kung kagahapon hapit mo magpinatyanay, pwede na ba morong maglamanuhay? President Putin o Zelensky, pwede na ba mo magsabot-sabot?
Hamas leaders og sa Israel, mga political leaders nato, mga kunuhay, mga tarong kaistanan. Wala ba say mapili nato sa matas Ginoo? Pwede na batang magsabot-sabot, dili magsigig insultuhay, dili magsigi og inilaray. Inana ba? Aron makabot ang kahusay. Kay kinsa ra man gimuhukom nato? Ang Ginoo. Nya matod para ba diri sa atong tubag sa Salmo? Unsa toy atong tubag sa Salmo? Ang kaluwasan sa matarong naggikan sa Ginoo. Unsa man ning kaluwasan sa matarong? Kana bang inigkamatay nato? Kay mga matay magitang tanan. Lingay mong tupad. Ingna mura bayag hapit na ka mamatay. Ingna ba? Natanawa ang uban murag ngilon. Kitang tanan pwede maginatog inong hapit na kamamatay kay ang kamatayon moabot man na sawa nato palandunga nga takna. Wa man gi siguro ako ugma wa na bilaran ako. Wa so kinsa gunto ni baw. Kadto diring nagsigig basa, apil tong nagkanta. Oh, why siguro ugma bilarana na. Bitaw. Ngano man di si Bishop Chupilo Kamomot pagbiya niya diha ni Cardinal Vidal sa ilang tigom-tigom mga human paniudto. Nahibaw dito siya nga pila lang ka oras after patay na siya. Wow, wa man siya magsulti, Your Eminence, muuna ko ha kay mamatay na ra ba kurong alas 3 or alas 4. Wa siya moingon oy, ningon siya, muuna ko kay tuwa pa ko'y misa. Oh, niya. Paglarga niya nakaabot siya sa iyang misa. Aw ingon sila nagbay location man to si Bishop Chupilo Kamomot, nakamisa gid siya didto. Pero wa na, patay na siya ato. Pero nakamisa pa gid siya. Ay, manto kay buutan manto kayo. Nya ingon aning nagmisa karon ug mao ni mamatay, asa pa ni kalahos? Samot na mo diha. Arang-arang tingin ang kasigig palit na tog slot kay murag makakuan gina, makalahos gina. Una, kita doon natay nindot kayo nga ang Cebu mo'y napilian karon sa 5th AACOM kaning Asian Apostolic Congress on Mercy karong October 14 to 19 anha sa IC3. Nindot kay ni siya kay matudluan kita sa divine mercy nga mga virtues. Muna ato yung dasigon ato mga katawhan kamo mga devotees sa divine mercy or dili devotees hala panambong mo pa-register karong kuana pangutan-ay inyo mga divine mercy nga communities unsaon pagpa-register. Gastuin na maunay worth spending for. Nya limited ra ba kay 2,500 ra ang kaning mo pwedeng maka-register. Na ako no naroy 2,075 na ang by record nga naka-register. So mga 425 na lang ang kuwang. Sige ha, mag-ilog taani og pa-register. 400 na lang, 25 ang kuwang. Nya whole Asia na. Kamong mga 6,000 ang registration. Pila ra gud ng 6,000 usara man gani na nato ka shopping, bit-bit-bit-biton na ba na natong 6,000. Pero kung adto na nimo i-invest sa pagtambong nining 5 ka adlaw diin i-immerse kita sa divine mercy, hopefully mahimo na sadtang agents of mercy, kaluwasan sa mga makasasala. Nang nindot kayo ang ato mga activity sa simbahan, gikan aning misa, rosaryo, mga debosyon, gabi gisugda na nato ang atong mahuybis nga kaning prosesyon sa atong kaning patron San Vicente Ferrer. Nakakuyog ba mo?
Nindot kayo, usa ka oras gyud nga lakaw, hinay-hinay ang lakaw. Ang uban, wag yun mo ingon ang uban nga, nindot kay akong feeling, kay mura kong nahiusan San Vicente, ang gisulti nun, nawa akong panakit sa tuhod, basta akong kuan, kay mura na-exercise ko. Nindot sa nila, kay na-exercise. Basin pa sa sunod, maingon na sila, dili lang ko na-exercise, nahimo pag yung na-exercise. Nawa ang akong katapulan nga magsakripisyo, nawa ang akong pagka makasasala. Kanay na anak kay ni kuyog na ta sa atong patron nga si San Vicente Ferrer. Nya karon kuyog sa tas mahal nga Birhen Maria. Mao na ato ning himuon tungod kay gusto ta nga makadawat og kaluwasan, gusto tang mahimong matarong atubangan sa matas Ginoo. Manindog tong mga tarong. Himuon nato karon ang triduom alang sa adlaw natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma himuo nato kining pag-ampo sa triduom. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw sa triduom. O bugtong pinili sa mga anak ni Adan, maanyag nga Birhen Maria, ang walay katapusang pulong ni bati ug dakong kalipay sa imong pagkatao, kay nakita naman niya ang mahimong tumoran sa iyang putli uyamot nga dugo. Hinaot nga ang imong pagkatao, maghatag usab unta og kalipay sa akong kalag, pinaagi sa pagkabot alang kanako, gikan sa pulong nga nagpakatao, sa grasya sa pagkakaplag, diha sa Dios nung dugo, sa walay katapusang kalipay sa akong kalag. Ang imong pagkatao, o Birhen nga inahan sa Ginoo, mao ang nagdala og kalipay sa tibuok kalibutan, tungod kay gikan kanimo, misidlak ang adlaw sa hustisya, si Kristo ang Ginoo, kinsa sa pagdugmok sa tunglo, mipanalangin kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Minahal namong inahan, palihog iampo mo ako, nga makadawat ko, nga madawat ko kining akong mga gipangamuyo. Sa hilom pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo musunod sa mga pag-aghat sa Espiritu Santo sa pagmantala sa kanunayng bag-o nga pinulungan sa Ebanghelyo ngadto sa katawhan karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga abli unta ang atong mga kasing-kasing ngadto sa makaluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo nga mas labaw pa ka mahinungdanon kaysa pagtuman sa karaang relihiyosong mga balansayon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o
kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo diha sa ilang pagkabot niini, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa malimahong mga kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong mahigugmaong pagtagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo makakaplag sa pahulayng dayon uban sa nabanhaong Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo dungga kami. Langitong Amahan og magbubuhat sa tanang butang imong pagbuot nga si Maria ipakatawo nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pagampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi sa iyang anak nga si Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa bupaw sa tusan. Kining panmo, kining bino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga samo, mga liya, ihatag na kanamo, ulang ilukahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan,
Nagpakamatay siya alang kanamo o gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ako nga nasa mga langit, pagdaigo ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, malingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga malawat kanimo, apan ipamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, ulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon, karon ug sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, ug maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkods makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Nya mahimo ra ni nato kun ato gyung sundon ang pulong sa Ginoo, dili nato pakasad-on ang atong isig ka mga makasasala. So salamat sa atong mga kaigsuonan nga namalit og mga slots. Mao na ni ang update sa ato mga slots sa SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa atong kumbinto. Niabot ng atong halin og 37,427 ka slots, na apay 22,573 ka slots nga available. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000. Nya nakadawat na sa tag 218 ka 16 slot challenge. Ang ato sang special slot nga Christ Transforming Union para with Mama Mary or CTU nakadawat na sa taog 2,005 ka slots, o niya naapay 67,995 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Niya kaning nasa taan ni 61 slot challenge, nakadawat na sa tag 7 ka 61 slot challenge, nga tag 6,100 per challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ining atong slots. Salamat kayo. Nya mao to no ang atong aakom, atong giawhag ang katong wala pa ka pa-register nga maka-afford og interesado usab sa pag-register na, kay karon na lang ning 15 sa September ang deadline sa registration. Niya kaning karong gabi mao ang atong Alliance of Two Hearts Vigil, alas 9 mag rosary with confession, alas 10 opening mass, nya alas 4 kaadlawon mao ang closing mass. Salamat diay sa mga nikuyog sa atong prosesyon kagabi with San Vicente Ferrer. Kada na gid ni Huwebes nato himuon, unya atong tumong niini sakripisyo alang sa atong mga panginahanglan,
labi na gyud alang sa kalinaw, kahusay o kaayuhan sa mga masakiton. Sa tibok kalibutan, kalinaw o kahusay labi na dinhi sa atong nasod. Ato gining himuan og mga sakripisyo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa. Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sa